Allah, away na maglamanuhay. Away-away na sa kay isang na ang magkahirap. So, mga church, ako hinahan nyo ang tanan sa pagpanindog, kaya ang simbahan ang katubuhin ng Diyos. Isang adaw ng mudahay para sa katubuhin ng Diyos. Amen! Alam na kayan. Dahil ko na katubuhin ng Diyos, so siya maayo, amen church. Isang karong kapunta at karong kahapunod. Atong kimayahon sa makausa ang katubuhin ng Diyos. Ibayaw na ito ang panghalan sa katubuhin ng Diyos. So thank you, Jesus. We honor you. We glorify you. You are awesome. Praise God. You are awesome in this place.
worthy of all praise, Father. Yes, Lord. Tagi sa makusugang palakpak si Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Pagsayakan ang pusayo para sa Pilipyo.
sabi si Jesus. Yes, ang tanang pasidong mo, pagpasalamat sa itong buhay ng Diyos. Para lang Diyos sa itong buhay ng Diyos. Amen, church. Amen. That's why for you. For you who you are. Amen. Your love endures always. So secure, your protection, your
kadalakan, maayo ka. Wala kay pinalabi na Diyos. Salamat, Lord God, sa inyong gugma. Gusto, Lord, protection sa mata ko sa Lord God. We honor you, Lord God. Thank you, Jesus. Lord God, sa kalangitan, Lord. Pero Lord God,
mas dako ang kahayag ni mugi andam Lord God. Oh Lord God, karong kahapunan Lord, nag-ingon sa Lord God, nadugay ng inyong kibres. Bisa pa Lord God sa among generation, handod pa Lord God sa among mga kaanakan, Ginoo. Bisa pa Lord God sa among mga kaliwatan pa, O God, kung makabutan Lord. Kaya promise na din mo, God. Promise na din mo, Lord God, kaya dili mabago, dili mausap, Lord. Kami, Lord God, na yung anak, bless me, O God, kaya tungod na ako, Lord God, sa aking kinabuhi. Thank you.
para sa atong kaayuhan.
sa palakpakin si Jesus sa Makusog Church. Hallelujah! Sa inaw mo, Jesus! Thank you, Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is good. Hallelujah. Thank you, Jesus. Salamat, music team. Praise the Lord. Praise God. Tapos na isip at kanil. Then. Sa eco marat ang iyang effects. Praise God, hallelujah. Isa lang po ka privilehiyo alang sa ko ha. Sa pulong sa Ginoo. Taas-taas nga panahon nga wala ta nakita, di ba? Taas-taas na pud. Praise God og dili ta magalangan igsoon. Ato ta sa ato ang church declaration. Okay? Sabay ta? Ah, wala pa? Okay. Praise God. Okay. Kung nakamemorize mo, mayo. Praise God. Okay? In the count of 3, 1, 2, today I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed overflowing, I will be a blessing to all in Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. Inyo ba nang ginatuohan, church? Amen. Praise God. Kana siya ba? Dako kayo na siya kahimuan sa tong kinabuhi. Powerful kayo na sa tong kinabuhi. Labi na karon sa panahon niya na ang kalibutan na sa gitawag o pandemic. Worldwide pandemic na pangita po sa kalibutan. But Ikson, kung yun mo nang gituohan sa imong kinabuhi, makita ni mo kung unsa kamayo ang Dios nga atong gialagaran. Amen? Praise God. O karong hapon na mga ikson, atong tunaan ang pulong sa Dios, ang atong foundation text, atong kuhaon diya sa Matthew chapter 5, verse 16. Praise God. Ingan siya, busa mausap kini ang inyong buhaton. Pasigahan ninyo ang inyong suga ngadto sa mga tao. Aron makita nila ang inyong maayong mga binuhatan o daigon nila ang inyong amahan sa langit. Praise God. Ang Diyos magapanalangin sa iyang pulong. I know and I believe nga ang Holy Spirit nasa matagusa karon sa tuwa, maoy kanang magpasabot sa inyo ha sa sakto, klaro o tataw gayon diha sa gingharihan sa itong buhi nga Diyos. Praise God. Akong ibalik ang akong kinabuhi nga itong sa ulitaw pa ko ba? Makaingon ko nga lahi ra ning ulitaw ka, lahi ra puning minyo ka, di ba? Kung gawas nun ka sa ulitaw ka, nya pagkaminyo ni mo na nakay mga tulubagon sa kinabuhi, kung imo ikumpara, lahi ra jud ka, di ba? Sa diha akong ibalik ang akong istorya, sa diha nga nanguyab pa ko sa akong asawa ba? Motong panahon nga makaingon ko nga bisag unsa kahadlok sa lugar, bisag unsa kalayo sa lugar, kung na kay gusto sa isa ka babae, wala kay kahadlok, di ba? Kinsa mingog, amen diha. Amen. Praise God. Hallelujah. Ni katawa mo. Kan kay siya ba nakasinati sa kinabuhi, praise God. Ingon ana gina Shakeson. Sa diha nga nagabisita ko sa balay sa akong wife. Akong syempre sa bukid. Marag makaingon ka ba nga? Ngit-ngit, walay suga, di ba? Usahay, magdalalag sulo, usahay, wala gay sulo. Nya, akong, sa diyang maglakaw ko sa kagabion,
While muuli ko sa balay, gikan sa ilaha, kanang mga alas 10 na sa gabi, usahay pugnan ko sa iyang papa o sa iyang mama, kay madlok lagi. Siyempre katong agianan dito, kanang bitang muag, kanang nakatisting na bumulak ka o nga, tungod sa kangit-ngit sa dalan, muhangad na lang mo sa langit, kay makita nyo ang langit, hayag pa kay sa inyong giagian, kagi naman na, mana akong nasinatian ka tong sa akong pagkaulitaw nga namisita ko nung ko sa akong asawa. Praise God. And then, makikita ko o naay kahoy dito nga kanabitang kailaman tangtanan o aninipot no? Kanang firefly. While makikita ko kahoy ana dito, makikita ko nga, wow, kadaghan sa aninipot. And then, makita ang akong mahinungduman sa istorya sa akong mga katigulangan, basta naa daw mga aninipot or firefly, tauan daw na nga kahoy. Muna usahay, mahadlok ko. Naaman si Ray, hadlok kay diri kay. Di ba nakikita mo sa aninipot niya piting hayaga? Nindot kay siya tanawon? Ang aninipot niya is nag-produce siya o sariling kahayag. Gitawag siya o bioluminescence or katong luferase nga naa sa iyang sulod nga mo-produce sa iya og kahayag nga dili makaunsa sa iya. Muna makita nako, ma-apply nako sa tong kinabuhi karon ba? Makaingon kong Lord, unsa may reflection niya ni or makuhaan na mo kanang pagtulunan ingon nga Kristohanon. Praise God. Karong hapon na igsoon atong tun-an ang pulong sa Dios nga nagaingon siya, asa na matawag kong kwan, ang atong tema karon igsoon, nagaingon siya diha, ipadanag ang imong kahayag pinaagi sa tabang sa balaang espiritu. Praise God. Ipadanag ang imong kahayag. Unsa ba pamaagi nimo sa pagpadanag sa imong kahayag? Magdala ba ka og sulo? Magdala ba ka og suga para mahayagan imong kaugalingon o mahayagan ang uban? Praise God. Kung imong tun-an ang pulong sa Ginoo, sama sa atong gibasa kaganina is nagahisgot siya sa atong mga maayong binuhatan. Mga maayong binuhatan aron daygon ang Dios nga nasa langit. Atong gibasa kaganina nga ang atong pagabuhaton, ang atong pagpadanag sa atong kahayag is pinaagi sa atong mga maayong binuhatan. Amen ba? Praise God. Kaya nga naman, mingon sila kasagaran karon, ikini sila under sa grasya. Tanaw na tubi ang ilang kinabuhi. Kasagaran ang tao karon pag makatanaw, makakita gi sila sa mga tao nga ang teaching grasya, mahimo siyang disgrasya kung ang kinabuhi sa tao nagpauyon sa kalibutan. Amen ba? Pero kung ang mga tao nga mga naa tinuod sa grasya sa Ginoo, maglikay sa pagbuhat sa dautan, nagabuhat sa mga butang nga giandam sa Dios, nga mga maayong butang nga giandam before pa nga natao ka sa kalibutan. Kaya ang pulong sa Dios, ingon siya diha sa Ephesians chapter 2 verse 10, ingon siya diha, at kung atong basahon, ingon siya, gibuhat kita sa Dios ug sa atong pagkaiusa kan Kristo Jesus, gihatagan niya kita og bag-o nga kinabuhi aron mahimo nato ang maayo nga mga buhat. Praise God. So kad pa kani adto mao kini ang giplano sa Dios nga atong pagabuhaton. Ingon siya, gitagaan kaniya og bag-ong kinabuhi, wala kaniya gilisod-lisod. Kining kinabuhi ang ani asimo karon, gibag-o na ka, gihatag sa Ginoo. Kung imong tanaon, kung imong balansihon ang Biblia, gihatag. Pasabot, libre, di ba? Libre nga kinabuhi, mayong kinabuhi nga gihatag sa Ginoo sa imo. Nganong gitagaan man kag mayong kinabuhi? Nganong gitagaan man kag bag-ong kinabuhi? Aron mabuhat nimo ang giandam sa Dios nga imong pagabuhaton ang mga maayong buhat. Oh, maayong nga mga buhat, sukat pa kani adto, mo kini ang giplano sa Dios. Gihatagan ka sa Ginoo og bag-o nga kinabuhi, maayong nga mga kinabuhi, aron matuman nimo, mabuhat nimo ang giandam sa Dios nga mga maayong buhat. Wala pa ka matao, giandam na sa Dios sa imuha. Mayon ka nga, ay ako may naningkamot atong buhata. Ako may naningkamot nga mutabang ko sa iskong isikatao. Ako may naningkamot nga mahimo kong panikingnan sa uban. Tinuod ba na? Sa tinuod lang igsoon, dili na siya mo.
kay kanang mga maayong buhat nga imong nabuhat karon, na imong nabuhat kaniadto ug imong mabuhat sa umaabot nga panahon, kanang mga butanga giandam na sa Dios para sa imuha, para imuha nang mabuhat. Ingon ang Ginoo, ipadanag nato ang atong kahayag pinaagi sa tabang sa balaang Espiritu Santo sa Dios. Tungod kay kung wala ang Espiritu Santo sa Dios, kung wala ang tabang sa Holy Spirit, kung wala siya igsoon, dili nimo mabuhat ang mga maayong buhat nga giandam sa Dios sa imuha. Kaya nga naman, unsa di ginabuhat sa atong flesh? Unsa di ginahunahuna sa atong flesh? Pangutan na din sa imong kaugalingon, unsa'y kasagaran ginahunahuna sa akong flesh? Unsa'y kasagaran ginabuhat sa akong unod? Kung imong tanawon si Apostol Paul, ingon siya, kinsabay makatabang sa kwa, makalunuoy nga lawas. Kaya ang mga butang nga gusto sa Dios, nga gusto na kong buhaton, wala na ko ginabuhat. Apan ang mga butang nga sukwahi sa pulong sa Dios, mo'y akong ginabuhat. Unsa man na siya? Flesh. Unod na nimo, ang kasagaran ginabuhat sa unod, sa atuang lawas is ang pagbuhat o dautan. Apan tungod sa balaang Espiritu, tungod sa Ginoo, tungod kay gitagaan kay bag-ong kinabuhi, aron makabuhat ka sa mga maayong buhat nga giandam sa Dios sa imong kinabuhi. Sukat pa kaniadto. Amen. Praise God. Inana ka maayo ang Dios igsoon. Matingala sila sa karon igsoon ang kinabuhi sa tawo, labi na sa mga naa sa grasya. Ang tan-awon gyud sa mga tawo karon is imong binuhatan. Mo na itan-aw nila. Apan diri sa inyo covenant in Christ igsoon, ang Dios o ang Holy Spirit dili mo tugot nga ikaw mahimong kaulawan nga to sa tungboy nga Dios. Tungod kay ang Holy Spirit sa kanunay na mutudlo sa imuha, mugiya sa imuha kung unsa ang tama, kung unsa ang maayo atubangan sa tao o katubangan sa tungboy nga Dios. Amen ba? Praise God. Sa unsa nga mga pamaagi na to mapadanag ang kahayag nga naa sa atong kinasuduran. Praise God. Kung imong tanawon ang Biblia igsoon, ingon siya, ang pulong sa Dios, pinaagi sa imong pag-exercise kung unsa ang imong nadawat, kung unsa ang imong nadungog, kung unsa ang imong nahibaluan o natun-an sa pulong sa Dios. Praise God. Ingon siya sa Philippians chapter 4 verse 9 in New Living Translation, nag-ingon siya, keep putting into practice all you learn and receive from me. Everything you heard from me and saw me doing, then the God of peace will be with you. In siya, i-practice, tun-an nimo, sanayon nimo, i-exercise nimo ang imong kinabuhi. Kaya nga naman, sa diyan, i-exercise nimo imong kaugalingon ni Ikson. Mabot ang panahon nga, dili nalisod sa imuha ang pagbuhat ug maayo. Diba? Makaingon ka, uy, dali na lagi kay ko makatabang. Dali na lagi kay ko makahatag. Dali na lagi kay ko makamaluoy sa iya. Nga naman, imuhang gina-exercise ang pulong sa Ginoo, ang mga maayong butang na imong nadungog, imuhang nabasa, imuhang nakatunan, diha sa pulong sa itong buhay nga Dios. Ay, pahuta na. Ingon yung mga anak sa Dios, unsaon? Unsaon naman nato pag-exercise? Ang imong nadunggan, ang imong natun-an, imong nabasahan sa pulong si Ginoo. Punta natin mo kagaling, unsa naman pag-exercise na po, Pastor? Okay, simple lang kayo, no? Kung unsa itong gina-istorya sa imuha, imong i-apply sa imong kinabuhi. Praise God. Okay, pareha sa pandemic karon, sama sa wali ni Pastor ni atong last Saturday, siya i-exercise kung unsa ang kaayuhan nga atong makuha, ilabi na sa pandemic karon. Manghimasa ka, maligo ka, manghunaw ka, mugamit ka og sabi alcohol, sabon para sa kayuhan sa imong physical na panglawas, di ba? Mo na exercise nimo ang mga protocols o unsa ang mga gikuan sa government sa tuwa. Pero painom-dom lang igsoon. Kada bitong maligo ka nga gikan sa trabaho, tanawa lang pangayuan ninyo ang tabang sa Espiritu Santo sa Dios. Kung tanaw ni mo nga gikan ka sa init, kapoy kay ka, ayaw gitahan mo kaligo. Kaya nga naman, kung imong tanawon ang kalibutan karon, sa tibuok kalibutan, nasa 12 million plus ang affected sa COVID, sa coronavirus, di ba? Pila ang namatay? 500,000 plus.
Kung imong tanaon, ang namatay sa coronavirus is katong 500,000 plus is dili kanabitong dili lang coronavirus ang iyang sakit. Nahimo siyang complicated. Di ba? Inyo makita? Kung imo nang hunaw-naon ikson, kung imo nang tunan yun pag-ayo, dili siya ang ay kahadlukan. Dili siya ang ay kahadlukan. Nga naman, ang tanang apektado, ang tanang namatay, complicated na siya sa sakit. Kaya sa akong nagapaminaw kong mga balita, bangko, daghan kay ang naka-recover. 3 million plus ang naka-recover. O saan may kikinakuha nila? Vitamins, sakto ang kaon, naasa proper ang kaon, and siya, nakasurvive sila. Ganun, nakasurvive man sila. Tungod kay, wala sila ilaing gibati. Katong nangamatay, complicated, daghan og sakit. Muna, ang akong advice lang, gamay lang kayo nga advice. Maayo man ang mag-practice ta, pero pangayoon na to ang tabang sa Ginoo. Kay kumingon ka og panuhot, maghisgot ta og panuhot, kung imo nang ipa-check up sa doktor, wala gina siya findings. Tinuod ba ko, Dok? Wala gina siya findings. Akong nakita sa akong kauban sa trabaho sa una, tingala siya, nanghupong, wala pa di COVID, nanghupong siya, pa-check up siya sa doktor, walay findings. Gingnan ako siya, testing o pahilot. Kaya inyong pastor, maghihilot man eh, pero kanang sa experience lang ako ha, nagpahilot siya, naulian siya. Kaya nga naman, matod pa nila sa akong mga, sa akong lolo, nga ang panuhot, makapatay, ang panuhot, makabuang, ang panuhot, dakog epekto sa lawas. Naatay, igsoon, ang friend ni Gina, before siya, pasudlon sa ilahang balay, ingon ang ihang ugangan nga dili ka pwede musulod. Maligo una ka. Nga, gikan siya sa init. Gikan siya sa kapoy kay nga trabaho. Kung sa nahitabo niya, gagkurug-kurug. Naputay igsoon nga naga-duty siya sa field. Inigabot sa balay, maligo. Pila kasimana. Ayan siya. Maglisod siya ginhawa. Nga naman, panuhot. Tuubi lang, naulian. Muna, kung imong balansihon ba, pangayoon na to ang tabang sa Ginoo. Pangayoon na to, kung tanaw ni mga relax kay ka, pwede ka maligo. Di ba? Pwede ka maligo. Kung tanaw ni mga kapoy, yung kay mong lawas, murag di yun pwede. Pangayo ang tabang sa balang Espiritu. Kaya ingaw ng pulong sa Ginoo, Revelation 3:10, kung nagtuo ka sa Ginoo, nagsalig ka sa Ginoo, ilikay ka sa tanang magkamatay. Nga, sama pandemya o mga sakit nga mabot sa kalibutan. Sa Psalms 91, makita nimo diha nga kana mga deadly diseases, dili na makaunsa sa toa, dili na makahilabot sa toa. Amen ba? Praise God. I-exercise na to ang mga maayong butang. I-exercise, pangayoon na to ang tabang sa balang Espiritu Santo sa Dios tungod kay siya ang magagiya sa toa. In Romans chapter 8 verse 14, ingon siya diha, ang mga ginatutulan sa Espiritu sa Dios mao ang tinuod yung mga anak sa Dios. Kamo tinuod yung mga anak sa Dios. Dili ko mutuo nga walay balang espiritu nga magatudlo sa inyo ha, kung unsay inyo ang buhaton. Ang atuwa lang is pangayoon na to, Lord. Usay manggod kay atuwa man kung desisyon ang matuman, di ba? Atuwa usahay ba? Muna ang padulungan sa uban, problema. Pero kung pangayoon yung mga tabang sa balang espiritu, mangayo ka kay tinuod kay na, ginatutulan ka sa balang Espiritu Santo sa Dios. Kaya naman, na-experience ako na katong nagkuha ko police clearance ba? Actually, karon na naman ko'y trabaho. Imbis kay na-busy na sa online, gitawagan po ko kay mag-start na ko sa trabaho. While nagkuha ko police clearance, dito ka sanggunian, erting daghanag tao, grabe ka daghanag tao. Moto, tanong ako sa pila, eh, kamay naman yung pila, diri? Pila, good mate, daghan kaming sunod, pila. Yeah, come on, sige nagdagan. Come on, lingkod na mi. Mas kabala mo ang sagingon sa balang espiritu sa kwa. Isa, tindog diha para dili ka maulawan. Tindog din ko when nag-text ko. Ang babae, singgit-singgit ang babae. Kamu diha, ang saman mo, anong gauna-una man mo, naapay daghan sa likod, dito mo sa likod. Ako, nakatindog, nako. Iko Lord, salamat Lord. Dili jud ko nimo pasagdaan. Ang importante sa to, kabalo ka, kabalo ta, maminaw sa balang Espiritu Santo kung unsay isulti niya sa tuwa.
matag higayon kumin ka Lord, maligo ko karon Lord or dili. Bisan gagmay lang nga igsuon, kung naanad ka nga mag-rely sa balang Espiritu Santo sa Dios nga magtudlo sa imuha unsay angay nimong buhaton, malikay ka sa kaulawan sa kalibutan. Amen? Malikay ka, protektado ka. Mingon sila nga, kung imo tanawon si Apostol Pablo, unsa ang kinabuhi ni Apostol Pablo? Naay mga lugar nga wala niya natuan. Nganong wala man niya natuan? Tungod kay ang Holy Spirit, wala mo tugod sa iyang amato siya. Diba? Muna, mag-rely ta kung unsa ang itudlo sa balang Espiritu Santo sa Diyos. Naiginayon, nai isa kay Xona to dire, nga nag-share siya, nga nagpa-admit, nagpa-check up sila. Unsa may ginyo niya? Ipadala sila sa ER. Unsa nasa yung kasing-kasing? Wala siya giganahan. Karon nanguli sila. Na-find out nila, nga na day positive dito sa ER. Napo isa kay Xona to nga gusto magpa-check up. Wala po siya na dayon, kaya wala siya giganahan. Pag ano po di ay, na ay nag-positive. Muna, Ikson, mag-rely ta sa balang Espiritu Santo sa Diyos. Ang pagpadanag sa itong kinabuhi, pagpadanag sa itong kahayag, sa mga buhat, mag-rely ta sa balang Espiritu Santo sa Diyos. Kaya kung wala ang balang Espiritu Santo sa Diyos, dili ka mo danag. Kaya kasagaran, pag kanang atong ginabuhat, kita ang maulawan. Kaya naman, ang ato ang flesh o sahay, huna-huna na ito, maayo na, tama na. Di ba? Pero sa kolehiyan dahil, tungod kay ang balang Espiritu, kabalo, unsa ang nasa unahan, painumduman ka niya, dili ka niya pasagdaan nga maulawan, dili ka niya pasagdaan nga maunsa ka, kahit pinalangga ka niya. Amen? Ipakamatsyan ganit ka niya, pasagdaan ka pa ka niya nga maulawan ka, pasagdaan ka ka niya nga magutman ka, dili yun. Amen? Inana itong buhay nga Diyos. Ingon, unsa pa siya, unsa pa atong buhaton, unsa pa yung mga pamaagi? Ingon siya, ingon niya Kristohanon, magkinabuhi ta isip, anaa sa kahayag. Praise God, ang pulong sa Diyos, nagaingon, diha sa Ephesians chapter 5, verse 1 to 20, taas-taas siya, siya, tungod kay kamu mga hinigugma nga anak sa Diyos, kinsay mga hinigugma nga anak sa Diyos diha? Amen? Kitang tanan nga natin karon, sundugan ninyo siya. Kinsa man na, si Jesus, sundugon na nato siya. Kinahanglan makita kanunay sa inyong kinabuhi nga gihigugman ninyo ang uban sama sa paghigugman ni Kristo kanato. Kuy mo tanawon ba no? Kinahanglan muna bag balaod, di ba? Kinahanglan. Pero dili igsoon, dili na siya balaod kay nga naman. Nganong ginadasig na sa pulong sa Dios sa atoa para sa imong kaayuhan. Dili para sa iyang kaayuhan, dili para sa kaayuhan ni Kristo, dili para sa kaayuhan sa Holy Spirit, dili para sa kaayuhan sa Amahan, kundili para sa imong kaayuhan. Para dili ka maulawan, para dili ka magutman, dili ka mapahiya sa imong ginatudlo kung unsa imong nahibaluan dili sa pulong sa Dios. Amen? Amen siya? Kay gihatag pagani niya ang iyang kinabuhi alang ka nato isip mahumot nga halad nga to sa Dios. Tungod kay mga katawhan na kamo sa Dios, dili maayong paminahon nga hisgutan kamo nga nagbuhat sa mga malaway sama sa pagpagigilawas, gawas sa kaminyon o pagkahakog. O dili na maayong paminawan nga magsulti ka mo sa mga binastos o magsulti sa walay pulos nga istorya o malauay nga komedya. Kini mga tawhan na karon sa una ikson sa episo. Kabalo mo? Mobiya niya ang kinabuhi sa uban sa taga-episo sa una. Sa church sa episo. Nga nung ginapahinomduman man sila ni Apostol Pablo tungod kay sila mga anak sa Diyos. Diba? Diyan. Magsulti kita o mapagpapasalamat sa Diyos. Timan igayod ninyo nga dili makasulod sa gingarihan ni Kristo o sa Diyos ang mga tao nga nagapakighilawas gawas sa kaminyon. Ang mga tao nga mahugaw o binuhatan o mga hakob, kayang kahakob usaman kapaagi sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Tungod niini nga mga binuhatan sa mga tao, silutan sila sa Diyos kay wala sila magatuman kaniya. Busa iyo kamo patungto sa uban nga nagaingon nga kanang mga butanga dili dautan. Naay mga motudlo nga mga tao nga labi na katumbingon nga agrasya ni. Itong grasya, grasya, disgrasya ang resulta. Amin sila nga, ay sige pa dahil lang mo, gipasaylo naman mo si Ginoo. Wala na mo, save na mo always. Padayon mo, ayon na mo pagsimba, ayon na mo pagtayits. Pagbuhat lang mo dautan, save naman mo, gipasaylo naman mo si Ginoo. Mo ba na ang pinod nga grasya? Dili, praise God. Ayan siya, ayaw ka mo paminaw. Tungod niini mga binahatan sa Diyos, silutan sa Diyos, kaya wala sila nagatuman kaniya. Busa ayaw ka mo patunto
sa 7, ayaw sab kamu pagiguban ini mga tawhana. Ingon si pastor ni atong last Saturday, ayaw kamu pagpagiguban. Ingon pagani siya nga mga apostolis gibadlong gipapahawa gani nila katong nagpakaulaw sa simbahan. Namong gyud mga tao karon nga musulod lang og church aron sa pagdaot sa church. Pinuod ba? Musulod sa simbahan aron dauton kung unsa ang teaching o ginatudlo diha sa simbahan. Manasya, ayaw ka mo pagpakikuban. Praise God. Apan karon tungod kay anaa ka mo sa Ginoo, anaa ka mo sa kahayag. Praise God. Naa na ta sa kahayag. Busay pakita ninyo sa inyong pagkinabuhi nga kamo anaa na sa kahayag. Praise God. Sa 9, kay kunang tao anaa na sa kahayag, masayran mo tungod kay ang iyang binuhatan maayo, matarong o isunod niya ang kamatuoran. In verse 10, tinguha nga masayran ninyo kung unsa ang makalipay sa Ginoo. Akong mahinumduman ba? Ang tinuod niya pagtulunan, ang problema lang mugod sa mga tao nga na katong nahigabalo sa grasya is ginatuis nila ang kamatuoran. Nagdaot sa tinuod nga grasya sa Dios. Ang tinuod nga grasya sa Dios igsoon, dili jud mo pabaya sa imuha nga makasala ka. Dili mo tugot sa imuha nga makasala ka, mahimo kang kaulawan. Praise God. Kaya ayaw ka mo pag-apil-apil sa mga binuhatan nga walay pulos nga ginabuhat ni atong anaa sa kingit-ngit. Hinoon, ipakita ninyo kanila nga daotan ang ilang binuhata, gibuhat. Kung nga yung mga tao nga uban kaninyo, namagita mga berkada, di ba? Pag-uban-uban sa tuwa. Ngayon siya, ipakita nga mali ang ilang binuhatan. Praise God. Sa kong trabaho karon, akong ipasalamatan ang Dios tungod kay wala ko niya gipasagdaan. Kabalo mo, pag-start yun ako sa kong trabaho, ko, katong na may foreman, yun siya, ko, sir, pwede ba ta mag-prayer? Nya, naka-start naman sila, ingon din siya nga, ay sige, ugma na lang ta mag-start o prayer. Kaya nakasugod naman good sila. Okay. Noto, pagka-ugma, nagpailaila ko sa ilaha. Ako dahil si Kanis, Erman, Dano, nagdala, nagpastor ko, nag-assist ko kay Pastor ni Rod Kiatson sa New Covenant in Christ. Then karon, ang ilang tawag sa kwa is, pass na, pass, pastor. Then, usahay, kining mga wala bitaw maanad, na yung mga kauban ako nga, grabe kayo mamalikas. Ngayon siya nga, pag mag-uban mo, siya nga, pass, murag, makuhan kayo ba, mataha kayo ko nga, sige kong pamalikas niya, uban ta ba? Sige lang pa, kuhan lang God, basta kung unsa ang nasi mong kasing-kasing, kung unsa ang ginatudlo sa balang espiritu sa mga paminawa lang. Kay pagka first day, pagka second day, ako silang ipadawat tanan. Ako silang kailang gisheran sa pulong sa Ginoo about sa grasya sa Ginoo, kung sa kamaayo sa Ginoo sa mga kinabuhi. Ginasheran ako sa kadaadlaw before may mag-start sa trabaho na word of God, then ay prayer gina siya. Then, magduha mo na kagrupo ang ginadala sa mong foreman. Bali, ako, as assigned as electrician, money electrician nga wala experience, wala kaging trabaho, pero gibutang ko as electrician. And ko, Lord, unsa man imong gihatag sa kuha? And ko, usahay, init man kayo, wala, sakto'y ang electrician dito is wala pa kayo trabahoon. Muna, mutabang ko sa ila, magmason, usay tabangunan dito, mutabang-tabang ko sa ila, ha? Ana, while nag-akuan ko sa ila, ha? Katong isa na mong kauban, nangayay siya o katong pamplet, basahon, Bible. Kung ginashiran ako sila, ko Lord, salamat Lord ha, kay ginabutang na po kunin mo sa lahi nga grupo para makabulupod sila sa imong grasya. Muna, kagahapon, ingon tong isa kauban ako nga, siya nga, pas, ato sa ko, lakaw sa ko. Ingon na itong kumakauban nga, Samuel, didake malanghid. Ana din siya nga, kumalanghid ko sa inyo ha, magbinungang man mo. Dinan lang kung pastor malanghid, kay tarungon pa ko. Umanahit ko sa inyo nga, watas ako, Brad, mingon man niyo, saka pungkol ka, kaya malanghit pa ka. Lord, salamat ha, kay ilang nakita kung unsa. Kaya, munang, ingon ang pulong sa Ginoo ba, ipakita na to sa ilaha ang atong mga mahimbinuhatan. Kaya naman, kinsa man ang mahimuot, ang Dios nga imong gialagaran. Ang Dios nga imong ginasimba, ang Dios nga nagkuha sa imuha, siya ang mahimuot sa imuha, sa imuhang kinabuhi. Kung atong pasahan na itong, kung kagayin na, itong foundation text. Ayan siya.
Praise God. Ayaw kang paghubog-hubog kay kini pagpatuyang lang sa inyong kinabuhi. Hinuon pagpupuno kamo sa Espiritu Santo. Sa inyong panagtigom, gamitan ninyo ang mga salmo o ban pang ng mga awit mahitungod sa pagdayag sa Ginoo. Mato itong gibuhat kagaya na, di ba? Nagdayag ta sa itong buhay nga Diyos. O pag-awit ka mo, nga kinasing-kasing ngayon. Pagpasalamat ka mo kanunay sa Diyos, nga amahan, pinagi sa itong Ginoong Jesus Kristo alang sa tanang mga butang. I-apply, i-exercise na ito itong kinabuhi, kung unsa itong natunan, o pagpasalamat po sa itong buhay nga Diyos. Amen? Pasalamatan na ito siya kay tungod kay siya maayos sa itong mga kinabuhi. Ingan siya, ikatulo, itudlo na ito ang pulong sa Diyos, pinaagi sa simple nga mga pamaagi aron makasabot sila. Kaya ang pulong sa Diyos, nagingon diha sa Psalms 119 verse 130, sa New Living Translation siya, "The teaching of your word gives light." Ang pagtudlo sa iyang pulong magahatag o kahayag. So even the simple can understand. Sa simple nga pamaagi, katong mga tao nga dili makasabot, kung tudluan nimo siya sa grasya sa Diyos, makasabot sila, malipay sila, makaingon sila nga, lahi lagi na imong ginatudlo. Lahi lagi na kaysa akong nahibalaan. Di ba? Ingon siya, ipasabot ang pulong sa Diyos sa sakto nga pamaagi, nga adunay pagsakto nga pagbahin-bahin sa pulong sa Diyos. Amen? Praise God. Ansya, nga nung kailangan man natin ipadanag atong kahayag? Nga nung kailangan man yung ipadanag imong kahayag? Nga nung kailangan man yung mubuhaton ng mga maayong buhat nga giandam sa Diyos sa imo ha? Kung yung basahan ka ginina, aron mahimot atong buhay nga Diyos. Ayan siya, sa tumamani itong foundation text, ayan siya, busa mausap kini ang inyong buhaton. Kaya nga naman, aron, daigo nila ang inyong amahan sa langit. Sa diha nga mapadanag ninyo ang inyong kahayag, pinagi sa pag-apply, sa man, daigo nila ang Diyos ngayong mag-ialagaran. Makaingan silang, uy, muni ang tinuod. Kaya nga naman, makita sa kinabuhi sa Kristohanan. Makita sa binuhatan sa tao nga nagalagad sa Diyos nga tinuray. Amen? Muna ang pagtudlo sa pulong sa Ginoo Ikson, masaptan sa kalaghanan sa diha nga makita sa imong kinabuhi. Kaysa magtudlo ka, muni, ana, may kayong Ginoo nga imong kinabuhi pagabutan, tara, inom ta, tara, laag ta. Diba? Lahi, sukwahi kaysa sa pulong sa Ginoo. Praise God. Muna ang pulong sa Ginoo, ingan pagit siya, praise God. Napoy ginaingon nga katangingan kay ganyan na mascape na lang ta. Praise God. Katong mga butang nga atong ginahisgutan ka ganyan na mayingon ka ba nga lisod man kayo na sundon? Lisod man kayo na baton? Praise God. Kung nagsalig ka sa Ginoo, ingan siya in Psalms chapter 32 verse 8, ingan siya, "Mingon ka kanako, tudluan ko ikaw sa dalan nga angay mong agian. Tambagan ko ikaw samtang nagabantay ako kanimo." Mingon ka nga, "Lord, lisod man to buhaton. Ayaw ka bala kay Ikson." Nga naman, tudluan ka sa Ginoo o tambagan ka niya samtang siya nagabantay sa imo. Naay Dios nagabantay sa imo, Ikson. Dili ka angay mahadlok, dili ka angay mabala ka, kay ang Dios niya mong gialagaran nagabantay sa imo sa kanunay. Tambagan ka niya, tudluan ka sa dalan. Tudluan ka unsay maayo ni mong buhaton. Dili ka niya pasagdan. Amen? Praise God. Hallelujah. Inamdumi, nga pinaagi sa tabang sa balang Espiritu, magmalampuson ka. Makabuhat ka sa mga butang nga gusto sa Dios. Kaya ang balang Espiritu, mauna ang gipadala sa Dios ka na to, aron mo tabang sa tuwa. Kaya ingon ang John chapter 14 verse 26 niya, "Apan kun makagika na ako ang magdarasig ng mga Espiritu Santo, mao ay padala sa amahan, puli ka na ako. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang o magpahinungdong kaninyo sa tanang niya akong giingon kaninyo." Muna, dili mo maproblema, dili mo angay mahadlok o mabalaka. Kung may ngon mo, saan man ako pagpadala sa kong kahayag, bitbiton siguro na ako ni sugaa, kay hayag kayo. Dili day Ikson. Tungod sa balaang Espiritu Santo sa Dios, mapadanag ang imong kahayag. Mahimo kang kahimutan sa tao, mahimo kang kahimutan sa tong buhi ni Dios. Praise God. Hallelujah. Thank you Jesus. Mo din na shakes on. Mahimo po tanaw ang Biblia. Nganong nindan-ag ka? Nganong
mahimo kang kahimutan sa uban, tungod kay ang nagluwas sa imuha, siya ang naghatag sa kahayag diha sa imong kinasuluran. Ang pulong sa Dios sa gingon, in John chapter 8 verse 12, siya misulti pag-usab sa Jesus sa mga tao, "Ako ang suga sa mga tao sa kalibutan. Ang nagasunod ka na ko, dili gayod magkinabuhi diha sa kangit-ngit, kung dili mahayagan siya sa suga nga naghatag o kinabuhi. Si Kristo ang suga nga naa sa imong sulod. Nganong mudan aga, tungod kay ang naa sa imong sulod, nga mao si Kristo, mao'y tag-iya sa kahayag, nga mo'y nagdanag sa tibuok kalibutan." Imposible kayo sa mga Kristohanon karon nga naay Kristo nga dili mudanag ang ilahang kahayag, nga dili matuman ang mga maayong binawahatan nga giandam sa Dios nga ilang mabuhat sa ilang kinabuhi. Tungod kay ang Dios nga nagkuha sa ilaha, mao'y naghatag sa kahayag. Kahayag nga mao'y mahimong maayong panig-ingnan sa kinabuhi sa isa ka Kristohanon. Praise God. Hallelujah. Ang kahayag igsoon ang pagpadanag sa imong kinabuhi, dili imong gipaningkamutan, dili imong gihaguan, nganuman aron dili ka makapanghambog, dili ka makapasirgarbo sa imong kinabuhi, kung unsa ka, kung dili tungod sa grasya sa Dios nga iyang gihatag sa imuha, iyahang saman gipakita sa imo ug gipaawas sa imong kinabuhi kung unsa ka karon. O ang pulong sa Ginoo sa nagaingon sa Filipos chapter 4 verse 13, "Mahimo ko ang pagatubang sa bisan unsa nga kahimtang pinaagi sa tabang ni Kristo nga nagpalig-on kanako." Bisan unsay gusto ipabuhat sa Dios, matingala ka nga mabuhat nimo. Bisan unsay mga katalagman nga mabot sa kalibutan, matingala ka nga wala kay kahadlok. Bisan unsay mga problema nga mabot sa kalibutan, matingala ka nga masulbad nimo, makalahutay ka tungod ni Kristo nga naa sa imong sulod nga nagpuyo diha kanimo, nagalig-on sa imong kinabuhi igsoon. Amen. Praise God. Hallelujah. Ang pulong sa Dios igsoon, nindot kay siya kung imo siyang kanabitong imong namnamon sa imong kinabuhi. Ingon niya Kristohanon, ilabi na karon taliwala sa pandemic, makaingon ka ba nga Lord pagkanindot pagayod nimo? Hallelujah. Kaya nga naman sa kuwang kinabuhi igsoon, makaingon ko mga bisag asa mong ko nag-adto, bisag katong nag-online ba mi, bisag asa mong kumulusot, bisag asa ka mo ang mga testimony sa kong asawa ba usay katong ingon siya nga pwede pa niyang ingon ang pulis ka, "Oh sige mga pasayro, ipakita ang inyo ha mga ipinpas." Ah, confident pa kayo siya pagawa sa inyong ipinpas o katong iyang certificates kung huwag nga gipahiram sa itong isa kaigsoon diri. Ah, pakita po siya ang duha pagkahuman. Ingon na yung pulis, "Oh sige na, larga na." Dito siya nakarealize, "Bala, dili man din ako din gawas na iruno, dili pa gito ako ang certificates." Ingon siya, "Lord, grabe gyud ka maayo nimo." Tingnan naman, bisag dili na mo tinggawas, manggawas mi. Namay mo order, namay mo inko Lord. Ako pati ako mga anak babay nga sa Lord. Hello Lord, daghan lagi kay kag blessings sing gihatag sa mo. Murag halos kada adlaw na gyud Lord na ami blessings. Ang ako mga bata maka-appreciate na sa mga gagmay, mga butang nga madawat nila, ma-enjoy lang. Makaingon sila nga, "Grabe kay ka Lord ba? Maayo kay ka Lord sa among kinabuhi." Ngayon ko, "Lord, salamat kay even ako mga anak. Kabalo na sila mo appreciate sa mga gagmay, mga butang, mga panalangin ni mga ipaabot sa among kinabuhi. Inana ang kamaayo sa Ginoo sa mo. Inana siya nga magpanalangin sa tuwa." O, ingon siya, dili ta mga hadlok. Ingon siya, "Bangon." Ingon sa Salmo chapter 19 verse 105 siya, "Ang imong pulong suga sama sa suga nagahatag o kahayag sa akong agianan." Ang pulong sa Ginoo igsoon sa dihang imo nang tun-an, mo na maghatag sa imo kahayag, mo na ang magtabang sa imo. Mo nang ang pulong sab sa Dios nagingon diha sa Isaias, ingon siya, "Bangon Jerusalem." Kinsa ang Jerusalem karon? Kinsa ang Hudiyo karon? Kita ang spiritual nga Hudiyo. Ingon siya, ang pulong sa Dios, "Bangon o Jerusalem, og sidlak sama sa adlaw, kay miabot na ang imong kalawasan, og misidlak na kanimo ang gahom sa Dios." Nganong musidlak ka, tungod kay ang gahom sa Dios, nagasidlak diha sa mong kinasuluran, nagauban kanimo, mo'y nagagiya kanimo, nagatabang kanimo, nga mahimo kang musidlak sa imong kinabuhi. Amen? Praise God. Muna itong Dios, muna dili ka ang mahadlok, dili ka angay magkabalaka,
Ang pulong usab sa Dios, this Psalms chapter 27 verse 1, ingon siya, nga pag-ampo nga may pagdahig, ang Ginoo mao akong kahayag, manluluwas og tig panalipod, busa wala akoy angay kahadlokan. Dili ka angay mga hadlok, tungod kay ang Dios nga imong manlalaban, ang imong tig panalipod, ang imong manluluwas na akanunay kanimo, dili mo pasagad kanimo, dili mo biya kanimo. Amen. Dili kaniya biyaan, dili kaniya talikdan igsoon. Nana ang Dios nga imong gialagaran. Praise God. Nasa pa, ingan siya, in Psalms 137, verse 5-6, itugyan ang tibok mong kinabuhi sa Ginoo. Sa diha, nga itugyan ni mo diha, ang mong kinabuhi sa iyaha, ug musalik sa iyaha, pabangan kaniya. Ipadayag niya sa klaro nga ikaw, matarong ug walay sala, sama ka klaras, klaro sa kahayag sa adlaw sa utong tutok. Kinsa ba'y nag-commit sa Ginoo sa tibok nilang kinabuhi diha? Amen? Sa diha nga imuhang gikumitar sa Ginoo ang imuhang kinabuhi, wala na kay kahadlok. Wala na kay kabalaka. Bisan asa ka, muadto, mura baog ka ng mga panghitabo sa kalibutan, mura baog ka ng, wala na lang sa imuha. Nga naman, naa kay gisaligan. Pero kung tao ka nga wala gisaligan, may manjo kag magpuyo na lang kong balay, eh, hadlok kaayo, delikado kaayo, di ba? Hadlok kaayo ang kalibutan karon. Mahingan sila, hadlock jit kayo. Kabalo ka, ang saya kong gikahadlockan. Kanabitong, naay magpositive niya, naka dito. Ang gikahadlockan ako is, makwarantin kag 14 days. Morgin ako gikahadlockan. Pero kanang mahingan sila nga, mataptan ko, wala ko nahadlock, anak. Ang akong gikahadlockan, makwarantin kag 14 days. Nga naman, dili ka kahalubilo sa imuang mga kaubanan sa simbahan, sa imong pamilya, dili. Mura na ko'y kahadlokan. Unsaon na lang ang buluhaton sa Ginoo. Di ba? Unsaon na lang ang mga pagdasig. Naamay online, pero lahat ng muingan ka nga, gi-quarantine sila for 14 days. Ang mindset sa tao lahat. Di ba? Pero kung ka na mga inana, wala dito yung nahadlok. Sa tinuod lang. Kay kung nahadlok pa ko, dugay ra nako gipabanahan na ako mga anak. Dugay ra nako gikumpleto nagbakuna siguro. Nadlok ko. Pero wa jud ko nadlok igsoon. Kay kabalo ko nga ang Dios nga akong igialagaran. Kamanan. Ingon siya sa John, kung unsa ang gibuhat ni Kristo katong naa pa siya diri, mas labaw pa ang imong mabuhat. Kay nga naman, naa ang Holy Spirit sa imong sulod. Nagatudlok sa imuha. Nagagiya sa imuha. Naga-empower sa imuha nga makabuhat kag dagkong mga milagro sa kinabuhi. Amen? Praise God. Mga isoon, ingon siya, isalig sa Ginoo. Kaysa diha nga musalig ka sa Ginoo, sama ka sa batan-on nga giingon niya sa pulong sa Ginoo sa Isaias. Ingon siya, gihatagan niya kusog ang mga maluya ug ang mga giapuyan. Sa diha nga duduol ka sa Ginoo, igsoon, tagaan kag kusog. Bisan sa mga kahimtang mga problema nga mabot sa imong kinabuhi, matingala ka nga makalahutay ka. Tungod kay ang Dios nga imong gialagaran mo'y nagahatag sa imong kusog. Bisan ang mga batan-on kapuyan, mga luya ug mga tumba, apan ang mga nagsalig sa Ginoo, makaangkon pag-usab ug kusog. May sama sila sa nagalupad nga agila. Kun managan sila, dili sila kapuyon. Kun manglakaw sila, dili sila maluya. Ingon siya, kung maluya ang mga batan-on, matumba o kapuyan. Nganong gi-example man lang mga batan-on? Tungod kay ang mga batan-on, lisod kay na sila luyahon. Sa tinuod lang, lisod kay luyahon ang mga batan-on. Musukol na sila, walay tulganay. Diba? Makadula lag ML. Dinawad ba? Sa akong kauman sa trabaho, eh siya nga, grabe, alas 3 na may katulog kanina ba? Lingawag yun sa mong dula sa ML, oy. Wala nila napansin, buntag na di ay. Pagkabuntag, trabaho gihapon, katong liburer, inalsahay balas, inalsahay oksimento. Siya nga, grabe, makaingon ko ba nga? Lingawag yun yung mga batan, ano? Dili, dali, maluya.
Pero nga, gi-example sa Ginoo, nga nung gi-example mila batanon, dugay maluya. E nga nang pulong sa Ginoo, bisan ang batanon kapuyan maluya o matumba, apan ang tanang nagsalig sa Ginoo, makaangkon pag-usap o kusog. Kusog kaya gikan sa tanggoy niya Dios. Amen? Praise God. Muna ang pulong sa Ginoo, Ikson, salig sa iya ha? Ikumbitar ang imong kinabuhi sa iya ha? Kay siya nga Dios, muhatag o bagong kusog nga nakanimo. Matingala ka! Adunay kadaugan sa imong kinabuhi. Ingon siya, mga panghitabo sa imong kinabuhi, Ikson, matingala ka nga nakay badawat nga mga blessings tungod kay kanang tanan, gihatag na sa Ginoo, giandam sa Ginoo sa imo ha? In Santiago chapter 1 verse 17, ingon siya, kaya ang tanan nga maayo o hingpit nga gasa nagikan man sa Dios. Siya mao ang naghimo sa tanan nga atuwa sa langit nga naghatag o kahayag dinhi sa kalibutan. Ang Dios nga naa sa langit nga nagaandam sa mga maayong butang para sa imuha, mao'y nagdanag sa imuha, mao'y nagdanag dinhi sa kalibutan karon, mao'y nagpahayag, nagpadanag sa imong kahayag igsoon. Siya nga naa sa langit ug bisan mausap ang ilang kahayag ug mabalhin ang ilang landong. Kinsa man ang kahayag ipasabot niya ato ang kahayag. Kahayag sa kalibutan. Bisan pa daw mausap, apan ang Dios dili kayon mausap. Umingon ka ang Dios dili kayon mausap kung unsa tong mga pulong, mga blessings, mga saad nga imong nadunggan, imong nakatunan, imong nabasa diha sa pulong sa Dios. Kung imo nang tuuhan ug imo nang saligan, imo hanang madawat. Kay nga naman dili siya mausab nga Dios. Walay pagkausab. Pareha siya kaniadto karon ug hangtod sa walay katapusan. Dios nga mubuhat og milagro kaniadto karon ug hangtod matapos ang kalibutan. Mubuhat siya og milagro pinaagi sa imong kinabuhi, pinaagi sa akong kinabuhi, pinaagi kanatong tanan nga nagsalig diha sa iyang grasya, nagsalig sa giya sa balang espiritu sa atong kinabuhi. Amen. Inana ka maayo atong buhi nga Dios. Inana siya ka mahigugmaon kanatong tanan. Amen ba? Praise God. Are we blessed? Amen. Thank you Lord. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Lord. Ug dili lang tama ang pulong sa Ginoo. I believe nga ang Dios ang pulong sa Ginoo magapadayag pa og daghang mga revelations nga gusto niya ipaabot sa imong kinabuhi karon. Amen. Hallelujah. Og padayon ta sa atong communion music team. Praise God. Hallelujah. Thank you Jesus. Of the goodness of God.
Salamat siya sa Dios, huwag yakin ang ipikas-pikas, huwag yung gihatag sa mga tinunan. Bingan siya, kini nga tinapay na nagsimbolo sa akong lawas, na mo'y nag-antos, alang ka ninyo, buhata kini, alang sa paghandog ka na ko. Ginoong Yesus, salamat sa imong pagkamaayo sa mga kinabuhi. Salamat sa imong dakong gugma, ngayon mong ipadayag, nganhi ka na mo. Kami, imong mga pinalangga. Wala ni mo giigsapayan ang kasakitan niya mo giantos dito sa krus sa Kalbaryo. Ang kaulawan, even ang kamatayon, pait nga kamatayon dito sa ibabaw sa krus. Tungod sa imong panglantaw o sa imong paghuna-huna nga kami maimuha. Salamat Lord Jesus nga pinaagi sa imong mga labod kami na ayo. Imong giantos ang tanan alang sa mga kayuhan. Busa ginang Jesus, among handumon samtang kami aduna pay kinabuhi, handumon ka namo ang imong gibuhat sa cross tugot kay katumpanan alang sa mga kayuhan. Unang kainan kasi among pulong, as you are so are we in this world. Nagpuyo ka nga madaugon, so are we in this world. Nagpuyo ka nga walay kahadlok sa mga balatian, so are we in this world. Nagpuyo ka nga walay kahadlok ni bisan kinsa even sa mga sakit, so are we in this world. Nagpuyo ka nga malipayon niha sa imong trono karon, so are we in this world. We honor you. Nalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus name we pray. Amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Dios, yakin gihatag siya mga tinunan. Mahingan siya. Kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo nga nagdala sa bagong akubinante nga walay katapusan. Buhata kini alam sa paghandong kanako. Kaysa matagkaon o matag-inom ninyo ni ini, inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo dito sa cross. Lord Jesus, salamat Lord. Karong gabi una, among handumon ang imong kamatayon dito sa cross. O salamat Lord Jesus na pinaagi sa imong hamili nga dugo, na imong ipabuhagay dito sa cross sa Kalbaryo. Kami napasaylo sa among mga kalapasan, past, present, and future. Lord, nahimo kaming angayan, dili tungod sa among mga binuhatan o pagpaningkamot. Panahimo kaming angayan, tungod sa imong dugo, ay imong gihugas alang sa imong makasaybanan. Basta karang gabi yung hapon na Ginoo, amo kang handumon, amo kang pasalamatan sa tanan, ay imong gibuhat nga ni kanamo. O diyan sa imong dugo, nagadagayday ang mga kaayuhan, nga imong giandam alang sa imong makatawan. Basta karang kahaponon, among ginadeklara sa imong kinabuhi ang mga kaayuhan nga among madawat, among ma-enjoy samtang kami nagpaabot sa imong pagbali. O sa Lord, dalaygon ka. Pasalamatan ka sa tanan. In Jesus' name we pray. Amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Let us give our tithes and offerings. Hey, oh, hey, oh, hey, you are. Oh, hey, oh, hey, you are.
isog bag-o nga kusog o kaisog sa paglahutay even niining pandemic na nahitabo sa kalibutan karon. Hinumdumi ang pulong sa Dios na gayon ang pag-ampo sa taong matarong dako kay kahimuan. Ikaw igsuon kaniya karon matarong ka. Kamu nga nagatan-aw diha sa live, matarong ka tungod sa imong pagdawat kay Kristo, pagsalig kay Kristo. Aduna kay gahom, aduna kay authority sa imong kinabuhi karon. Pangayuas sa Ginoo kung unsa ang iyang isaad sa iyang pulong. Kay ang Dios dili mausab. Mausab man ka, apan ang Dios nga imong gialagaran, ang Dios nga nagkuha sa imoha, dili mausab. Kung dili kaniya pasagdan. Before ta mugawas ini nga simbahan kini nga building, ampo sa Ginoo, pangayuwa sa Ginoo kung unsa ang imong nakatanan sa pulong sa Dios. Duol sa iya. Ingon siya, duol nga adunay kaisog sa trono sa grasya. Nganong gigisi ang bilo? Aron aduna kay access. Dili nakaangay nga maulaw nga moduol sa trono sa Dios tungod kay kitagaan kag awtoridad nga moduol. Mopasaka sa imong mga petition ngadto sa Dios, sa imong mga request ngadto sa Dios karong gabi ona. Duol saya. Kung imong gibati nga mura kahilakon ka, padayon. Kaysa nga Dios. Dili kaniya biyaan. Dili kaniya pasagdan. Ana siya. Klase nga Dios. Mahal kaniya. Lord, salamat God. Ini kagabion Ginoo. Aniya kami nagaduol diha kanimo. Nagaila sa mong kinabuhi kung wala ka, wala kami mahimo. Among ginasalig ang among kaugmaon, ang among negosyo, ang among trabaho, ang among pamilya, ang among mga loved ones diha kanimo. Tungod kay God, dili man kami makaduldol sa ila karon. But Lord, kaya ka nga musulod, mutudlo sa ilang kinabuhi. Kaya nimo nga mo-provide sa ilang pagkinahanglan. Kaya nimo mo protection sa ilang source of income. Kaya nimo Lord nga mo protection sa among mga loved ones, sa tanang mga butang nga mo gibiyal sa among mga kinabuhi.
Ingon kasi mong pulong Lord, nga moduol kami sa trono sa grasya, nga adunay kaisog. Busa niya kami God, upan sa otoridad, kaya mag-ihatag ka na mo, ingon nga imong mga anak. Kaya imo kami gitagaan o katungod kami imong mga anak. Busa Lord, moduol kami diha sa imong trono sa grasya. Uban ang kaisog. Lord, among pangayuon, ang mga butang God, nga imong giandam, alang ka na mo. Katong imong giingon sa pulong God, nga imon nang gisulat diha sa libro ang among kaugmaon, ang among mga butang nga imong giandam sa mga Ginoo. Among pangayuon, Lord, ang imong gisaad sa imong pulong. Tungod kay ni anhi ka according to sa John 10:10. May anhi ka aron sa paghatag sa mga kinabuhi. Dili lang kay kinabuhi, Lord, kundi kinabuhi nga madagayaon. Kinabuhi nga adunay kalipay even sa mga problema nga nagaabot. Kinabuhi nga makalangutay. Tungod kay naa ka sa mga kinabuhi. God, mapasalamaton kami sa tanang mga butang. Imong ihatag, imong ipaabot sa mga kinabuhi ka. Dalaygon ka sa walay katapusan. Masalamatan ka sa tanang mga butang. Salamat. In Jesus' name. Lord, salamat God. Heaven Father, kining panalapin nga bahin, ihatag sa mga katawahan, salamat sa pagpanalangin niini. Magamit kini, alang sa pagpalambo, pagpakailap sa mga ebanghelyo. Salamat Lord sa tanang source of income sa mga katawahan, ikaw magpanalangin. Magkaroon, ang Diyos mismo, atong amahan, kang Ginoong Hesus Kristo, mao'y magagiya kaninyo. Ang Diyos magahimo kaninyo nga magauswag diha sa gugma ngadto sa matag usa ug ngadto sa tanang mga tao. Ug sa katapusan ang Diyos maghimo kaninyo nga walay kasaway sa pagkabalaan sa tubangan sa Diyos. Ug ang Diyos sa paglaom magpuno kaninyo sa tanang kalipay ug kalinaw diha sa inyong pagtuo. Aron magpuno kamo sa paglaom pinaagi sa balang espiritu. Ang Diyos magapreserba kaninyo sa tanang dautan. Ang Diyos magapreserba sa inyong pagsulod, sa inyong paggawas. Gikan karon o hangtod sa walay katapusan. Ngadto kaniya nga kaya mo hawig kaninyo gikan sa pagkahulog. O kaya nga mudala ka nato nga walay hugaw o walay sala diha sa presensya sa iyang himaya. Uban ang nag-apaw-apaw nga kalipay. Kaniya o wala na ilaing Diyos o manluluwas. Ang himaya, ang kahalangdon, kagamhanan o gahong, gikan karon o hangtod sa walay katapusan, ang tanang anak sa Diyos mo. Sigit mo, amen! Amen. Hallelujah! Thank you, Jesus! Thank you, Lord! God bless you! God bless you! God bless you! Ang Diyos mag-uban sa inyo, ha? Hangtod sa sunod higayon. Padayon niya po na atong Wednesday service online Saturday 4 p.m. hato sa 6 o sa atong Sunday na live 9:30. Amen? Bless! Hallelujah! God bless everyone! Bye!